Naglinya ang daghang residente sa usa ka covered court sa Barangay Limaw, Igacos. Aron dawaton ang gihatag nga bugas gikan sa People's Republic of China pinaagi ni Chinese Ambassador to the Philippines, Huang Xilian. Tagtunga kasakong bugas ang nadawat sa mga residente. Sumala sa ambasador, timaan kini sa paghinigalaay sa duha ka gobyerno. We have been helping each other. That's when China is in difficulties, Philippines also help China a lot. And when there is a need from China, of course, we will be forthcoming to help the Philippines. Sumala ni Mayor Al David Uy nga naa sa distribution sa bugas ngadto sa mga taga-Samal. Dakong tabang na ang nadawat sa mga residente o sinugdanan pa lang kini sa gipakitang kaayo ngadto kanila. It's a symbol of friendship. It's a symbol of partnership. Kay ang Pilipinas ug China dili lang man karon kining partnership nato. Pre-Hispanic pa naanay mga partnership ang duha ka nasod. So nalipay ko kay naa sila karon. Dako usab ang pasalamat sa mga residente sa ilang nadawat kay naay mauli para sa ilang mga pamilya. Nalipay. Kay tikamig bugas. Nang nagkaroon kami ng bigas at saka magkaroon tayo ng tulay, grabe na kalipay namin. Sa report ni Chinese Ambassador Xilian, tunga sa milyon ka pesos ang napalit nila nga bugas nga tagtunga sa sako. Human sa Samal Island, may bisita sab ang ambasador sa usa ka durian farm sa Davao City ug nakigduyog sa pagkaon og durian, kuyog ang miyembro sa Davao Durian Association ug Department of Agriculture. Naglaom si Xilian nga magustuhan sab sa mga Chinese ang durian sa Davao nga iyang gihulagway nga creamy and sweet.